Samtang sa laing disgrasya patay ang 64 anyos babay, humanusab kini desmagi sa truck ang tangkal sa baboy samtang nagpakaon kini sa iyang binuhi. Ang aksidente nahitabo sa sitio Kantulingay, Barangay Manlipak, Bais City, Negros Oriental. Dead on arrival sa Bais District Hospital si Milagros Huevas, biyuda o nagpuyo sa Mondapit. Base sa investigasyon sa kapulisan, midasmag ang truck nga puno sa kargang tubo o maayong pagkabungkag sa maong tangkal. Wa hinuoy ang mga tiguang giugkat ilawom sa tangkal o gidali kini paggada sa publikong tambalanan apan patay usab ang gipakaon ni nga baboy. Samtang daling misibat ang driver sa truck nga nilhan nga usa ka Libby Garsula, 34 anyos nga taga sitio Tabuak, Barangay Sabahan, Bais City. Migawa sa investigasyon nga ang truck nga puno og bagong giputol nga mga tubo, nawadan og preno o brake, baong hitabo ang aksidente. Gidayon na paggipangita pagkaroon sa mga otoridad si Garsula human kini misibat.